higala, kumusta og maayong gabi kayo tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kahitasan sa mga langit. Nining taknaa sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Nagpasalamat minimong hangtod niining mga taknaa sa gihapon gawas nun pa ang pagsugid sa kamatuoran. Nagapabilin kini nga programa sa kahanginan nga nagpalanog sa mga binhi sa kaluwasan. Tuguting nga magapanalangin ka niini nga programa, diin magadala kini og daghang mga kalag sa imong tiilan sa nagkalain-lain nga mga lugar o dapit. Panalangin ni ang mga nagapaminaw, ihatag kanila ang talagsaon nga paghangop ug pag-ilaw ug pagsabot sa kamatuoran. Tanduga ang ilang mga kasing-kasing, kabiga sila nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuohan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay. Atong sa dili pa mo adto sa unahan ato sa ning basahon mag-iban sa tagpipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay. Maayong gabi Kuya John. Andam naming tanan diri, ganina ra nagtingog ang among radyo. Salamat ani nga programa nga naghatag og kahayag sa pagsabot sa mga naminaw. Daghang salamat kuya. Okay, salamat pod. Well, ato pa ning basahon okay. Asa may pangutana man ni. Dili lang usa ta ni kay naay pangutana nga naa nadangat sa Brother Libby. Manay atong iban-ibanan lang, no? Okay, ato pa ning basahon. Ato pa ning ibana ni sir, sa matag panahon nga manubag mo sa pangutana, wala gyoy mga pagduda nga moabot sa akong hunahuna tungod kay Biblia man ang inyong gibasa. Sa tinuod lang, di apod ko'y Biblia, unya duha lang ni kabuok akong Biblia. Akong ginasulat kanang inyuhang mga gigamit diha nga mga teksto sir. Unya ako nga tan-awon panahon nga wala ko'y daghan og importanteng buluhaton, sakto magyud. Ang tao na lang mo'y maghuna-huna sir og unsaon gid niya nga masunod niya ang naa sa Biblia. Salamat si Rinaldo diani. Okay, daghang salamat Brother Rinaldo. Last text nga atong basahon ni aron nga malili ni Brother Libby atong monitor. Sir, pangutana ni. So ato lang ilisan na kay naa may pangutana na akang Brother Libby nga ato rong tubagon. Okay, atong basahon. Sir, pwede ba nga maka-shout out sa akong boyfriend nga kanunay di ay siya nga naminaw aning inyong programa sir? Ingon niya nga ugwa pa ning inyo ako nung programa, tingali na tilawan na pud niya ang shabu kay hapit na kuno na niya sulay kay sa sigarilyo ug inom iya namang nasulayan ang shabu na lang iyang hunahuna iyang sulayan
pero salamat nga ingon niya na kontrol gid daw ang iyahang kinabuhi dinhi sa inyuhang programa. Gani ang sigarilyo og inom iya na kuno ng biyaan kay kulbaan man gid siya nga magsigi siya og huna-huna sa iyang nadungog og nabati dinhi sa inyong program. Salamat sa pagbasa, sir. Si Rowena de Aini. Okay, nindot na. Ha? Daghang salamat, Rowena. Usa ni ka positibo nga timailhan nga ang pulong sa Dios nagapulos diha sa iyang kasing-kasing. Ha? Salamat kayo, Sister Rowena. Unya, dalaygon ka. O may tabo magyud nga sa imong boyfriend magkadayon mo ani. Nindot na nga ang lalaki nga imong ikauban sa kinabuhi dunay pagkahadlok des Ginoo. Kay unang-una ang imong problema, dili kayo bugat og daghan kay ang usa magus makapagubot sa populianan makahatag problema sa asawa. Kining bisyo naa na ning sugal, naa nang inom, pastilan muuli ang bana, hubog. Unya maupay mangisog, usahay pod magsuka ang asawa mo ay maglimpyo sa gisukaan mo na nga problema na. Pero ingon niya na nga ang imuhang boyfriend karon hinay-hinay na, nga medyo nagplano siyang biyaan ng inom og sigarilyo. Salamat nga ingon ni ana gahom ang pulong sa Dios diha sa iyang kasing-kasing. Well, si Brother Libby, sa dili pa mo abot nga dusunhan ato usang tagaan og higayunan nga malili ang atong monitor aron atong mahibaluan og diini gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalaan, atong tanan nga mga nagapaminaw sa radio o mga naglantaw sa atong live broadcast sigala through Facebook, no? So, kamong tanan kinasikasin sa namo nga gina-invite, no? Gina-welcome sa pagpatiguban, pag-participate sa atong tulumanon sa kini sa Jesus is our hope. So kung naamoy mga importante pangutana na gusto mo nga makahibaw sa tubag mahigala, pagigdan ninyo pananglitan, itanamot ka ninyo. So ayun kung pangutana o ang libog. Libog mo, utana mo, unya, ang lindot ko ka na mangutana ka na wakatahibaw sa atong wakatahibaw kung sa ginang atong ikaligtan, unya, andam ka ba? Nga doon na tayo gitawag o kasing-kasing na abre sa pagdawat sa tinuod na kamatuoran. Ang may tawag po na misanusaon mo ang tubag, sirado po niyang pangutana. Basta kahit makapangutana lang siya. Pero tumago rin, misanusaon pagtubag siya, iyan ang disirhan ang pultahan siyang nahuna sa pagdawat sa ubang nahuna. Okay, makahimo na mo sa pag-send o mga mensahe kala. Pwede sa ato nga number, no? Sa Brother Libby Clavis na number, or pwede din sa ato nga live, no? Diri sa atong comment section sa Facebook. Okay, pwede kari-diri. Okay, di ako usang basa ko ng mensahe, Brother Libby o Brother John, di ba liman? Okay, ang pinabasa kami. Okay, mayong gabi ninyo diya Kuya Libby o Brother John o sa tanang usab na ninaw o nag-view. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa gikan ni Sister Pili Disor sa Dolores Ormoc City. Okay, ato rin lilion higala ang atong monitor, ato rin tanawon ang atong higala padala og mga mensahe. Ato nakita din si Brother Romilo Itang, malipayong adlaw nga ipapahulay sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. O maingon sab kaninyo Brother John o Kuya, God bless o maayong gabi. So maayong gabi ni mo diya Brother Romilo o sa imo sa nga panimalay diri sa Bogo City. Inaut pang Dios magaprotect ang may kanimo, maghatag may paglawas o maghatag og kadasig no diha sa pag-alagad. Ano niya po si Sister Ginalene Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. O happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. God bless you all. Okay, salamat.
Okay. Tinuod no, murag nawa da ito tuod at tingog. So, na-off di ito. Okay. Ningkuan mo ito ganihan, yung feedback. So, ako ning otrog basa, malipayong adlaw nga pagpahulay sa mga kaigsunang nagtigpaminaw og mga nag-view ni ini nga programa sa Jesus is Our Hope og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby, God bless og maayong gabi. Anya ni Apostol Junalin lumuntad, maayong gabi Sir Libby, Kuya John og happy Sabbath sa tanan. Brothers and sisters, God bless you all. Tapos Brother Glover Sayod, maayong gabi ninyo Kuya og happy Sabbath. Anya Brother Opino Moreno, salamat po sa pag-view, paglab ug pag-pray. Tapos Brother Rodolfo Bantilan, maayong gabi ninyo mga brad, watching diri Siluktugan kanang Galiti. Anya niya sad si Sonny Sumayang, salamat po sa paglab ug pag-pray. Elpidia Coro, maayong gabi natong tanan. Og diha ninyong duha mga brad og malipayong adlaw pahulay natong tanan ilabi na sa mga nagtan-aw og mga naminaw. Anya sad si Edwin Notarte, happy Sabbath makapaglaom og maayong gabi sa tanang kaigsunan. Amin. Anya po si Remedios Adiheto, ang iya pong mensahe, good evening mga bro John og bro Libby, di anapod mi naminaw Linda Samuel, naminaw Obanila Richard Velarde og Sylvia Velarde Burden, mga ig-agaw nako sa Toronto, Canada. So thank you kayo. Niya po si Elpidia Curo, okay na sister. No sound to ganihan no. Niya Sister Chari Robas nakig-uban nato sa ato nga programa. Okay, ato ning tanawon ang pikas nga screen. Ato ning tanawon mga kahigalaan ug igsunan nato nga nag-send og heart og nag-like sa ato nga program. Okay, aritas mga nag-send og heart mga higala. Atong nakita dinhi si Brother Ronilo Itang, Alma Mahait, Norlan Pagal, Ronaldo Bragat, Milideth Branzuela Fuentes, Milmar Escalicas, Chari Robas Barti, Edwin Notarte, Ayan Kevin Dorotan, Hani Inas Usot Sima, amistoso ni. Binalihon mo kuning daghan man magbinali og ngalan. Niya pod si Elpidia Coro, Glover Sayod, niya pod si Sister Erixa Sinoy. Niya pod si Brother Rufino Molino, mga nag-like ni Brother Rufino Moreno, Ronelo Itang, Tris Jamin Jaime, Juni Mainit, Peter Orsal, Danny LP, Jibne Jeris Malate, Tata Likay-Likay Sanglitan, Antonio Itorma o Rodolfo Bantilan. So muni ato mga nakita nga nag-love o nag-like sa ato nga program. So balikan nato higala ang pikas nga screen. So ato pong nakita dinhi si Sister Erlinda Estaura. Happy Sabbath to all. Kaniyo diha sir sa stasyon og ingon man usab sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon. God bless. Okay, si Brother Nilo Itang, okay na ang sound. Okay na off di ito diri kaganiha. Brother Ronelo, thank you kay sa inyong mga info. Okay na nauli na ang sound no. Niya ato ning tan-awon mga higala sa ato nga messenger kay nguban nga mga kaigalaan nato mopadala silang mga message ari sa ato nga messenger kay maka send man kag message bisag wa kay load no. Okay, atong tanawon dinhi ato nakita si Gina Lamos Larisma. Salamat niya pod si Erixa Sinoy. Niya ang audio call hinay nawala jud kakol. Okay ganiha naulian na ni ron. Salamat sa mga info gikan sa atong mga kahigalaan no. So thank you kaayo. Makahimog po mo sa pag-send mga higala og mga messages diri sa ato nga programa og makahimo mo sa pag-participate
sa ato nga programa pinaagi sa pag-text, no? Niya may siyang gabi diha sa nailon atong mga kaigsunan diha nga madasigon sa pag-support sa buhat. Niya atong mga kahigalaan diha nga nagtambungan kada gabi ato sang gina-welcome sa atong programa. Siguro uban karon namati sa atong tulumanon dinhi sa Jesus is our hope. So kamuntanan diha sa nailon, welcome sa atong programa. Mga nagtambungan pod sa crusade ni Brother John dito sa diha sa Bangkasan, maayong gabi sa dinyong tanan. Aniya dinhi sa Bugo City na po mga nagtambungan diha sa crusade nga gidumalahan ni Brother Kern Hapitan. Aniya Dris Dakit na apod si Brother Joel Sinopod na po mga nagtambungan diha. So maayong gabi ng tanan og sa bisan diin nga dapit karon diin ginahimo ang simultaneous crusade, dungan nga crusade, one-week crusade mga igala. Ato nga gini-welcome ato makiglaan nga namina usad sa atong tulumanon karong gabi una. Okay, sa pagpadayon sunahan, napakay imong mensahe di Brother John. Okay, daga salamat Brother Libby. Sa lang ka butang akong pasalamatan ang tanan ng mga kaigsunan nga nakigduyog ning simultaneous crusade. Ya, salamat pod sa mainiton gud kaayo nga kuha sa mga kaigsunan diha sa Kamansilis pagdusos buluhaton sa Ginoo. Salamat sa inyong pag-atiman sa ako. Unya salamat gud pod sa walay kapuol nga pagpadasig ninyo sa inyong padasig ninyo sa ako sa inyong gipakita sa ako adinha. So thank you so much kayo sa tanan nga mga kaigsunan diha sa Kamansilis SDA Church. Okay, ni ay mensahe sa gikan kang Sister Jenaline Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby, Kuya John, og sa tanan. Salamat sa paglab o pagpray. Happy Sabbath ninyo, sir. Okay, happy Sabbath also Sister Jenaline Lumuntad, no, diya sa Takop. Okay, muadto na tahigala siguro sa pagtan-aw dinhi sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ato man tong screenshot kagabi ato tong tanawon kay okay, asa na to ha. Okay, ato ning basahon mga higala ang pangutana. Gikan gyapon ni kang Dwight Leo Alor. Daghan po ni siya dinhi og mga pangutanang gisend dinhi. Mura po ni og Iglesia ni Cristo tani siya og wa ko na sayop kay mga tunada niya siyang pangutana. Iglesia man maura po ni on og mao baka ni tamasayod ani siyara. Ingon ni nga laing pangutana nako mga brad. Ang akong pangutana ingon man mo ngang amahan og anak o sara. Nganuman sa Mateo 24:36 bahin sa takna kung kanus-a mahitabo ang katapusan. Nganong wala man kahibaw ang anak nga si Kristo. Ang amahan raman buot pasabot wala di ay magkausa ang ilang hunahuna. Usa raman kaha sila. Unya sa Juan 14:28 ingon man si Kristo ngang akong amahan mas labaw kaysa nako buot ipasabot dili equal ang amahan ug anak sa matuod ninyo usa raman sila. Salamat sa tubag. Okay, mao ni Brother John ang pangutana nga gipasupot dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, daghang salamat Brother Libby na napangutana ha. No, sa una niyang kuana na kauban na nag-ingon sa dili kuno siya incomplete INC or Iglesia ni Cristo. Pero sa nadugay na gyud nga pasunod niya mga text nagpailan na gyud nga siya incomplete. Well, mahitungod niya nang pag-question sa amahan ug anak, amot lang kaha kung kinsa ang taong takos mo question mahitungod anang bahina. Una,
tinuod na sumala sa Juan Kapitulo 10 versikulo 30, dili ni kaugalingon nga pangagpas ha, dili ni pangatarungan. Kanang giingon ninyong si Kristo dili Dios, inyo raman ang po pangagpas. Makabasa mo sa Juan 8:40, makabasa mo sa Juan 17:1-3, inyo dayong tagaag konklusyon ha, nga dili Dios Kristo. Pag ingon gid namo nga si Kristo nga man usara, mabasa nimo na sa Juan Kapitulo 10 versikulo 30. Unya sa diha nga nagsulti niini si Kristo, ang mga Hudiyo namunit og bato aron ibato kang Kristo. Nangutana si Kristo nga matud pa niya, gipakitaan ko kamog mga maayong buhat ug kini akong gibuhat kay gisugo ni sa Amahan. Asa ba niining buhata nga inyo akong pagabatoon? Nanubag ang mga Hudiyo, dili ikaw namo batuon tungod sa pagbuhat nimong maayo, kundi tungod sa imong pagpasipala batok sa Dios. Tanaw niya, tungod sa imong pagpasipala batok sa Dios. Kay ikaw nagpaka Dios ka nga tao karaman unta. So ingon niya na ang mabasa nimo diha sa Biblia. Kanang giingon nimo nga ingon mo dili na amo kundi sa Biblia na. Tanawa. Sa Juan Kapitulo atong tanawon ha, kung unsay kuan dili na amo. Sa Juan Kapitulo 5 versikulo 39 ato ning tanawon. Matud pa ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan. So timan gyud brother. Ha? Kinsay imong gialias diha Lord. Wa pa ko tagsaray kuan, tagsaragyoy mga kauban nimo nga agawas lang ni adtong honest. Sa mga nangaging mga panahon na may makauban nimo nga nabautismuhan dinhi sa atong programa. Kasagaran mga lias. Di ba brother Libby, Lord man iyang gibutang dire? Oh. Karon nagingon si Kristo sa Juan Kapitulo 5 versikulo 39, matud pa ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Ang tinuod brad Lord, imo maning alias lang, pero nun tantana ang imong gigamit nga og sa kuan pa trademark. Nagingon si Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Ambot kung tinud-anay ka bagyod nga nagsusi sa kasulatan, moingon kung tinud-anay kay nagtuo magikong nagsusi ka kay naa may mga bersikulo nga imong ipadala. Nya kasagaran nining mga bersikulo ha, mao ni gamiton sa mga ministro ngadto sa ilang mga membro aron maliso ang ilang hunahuna nga kunuhay si Kristo dili Dios. Kung pangitaan og bersikulo, ikaw gani mismo hangtod ron sa usa lang ka bersikulo o sitas, wala kag makapakita. Unya sa nangaging simana nagsulti ko asang bahina o diin dapita ang insaktong salin sa Biblia nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Hangtod ron wala kay napadala diri, wala kay na text. Kini buhi nga kamatuoran nga ang inyong doktrina og pagtulunan dili na ninyo mapamatud-an. Niining linyaha lang nga si Kristo dili Dios, wala gid mo'y mapakita nga kamatuoran, gawas lang ang inyong ihatag mga pangatarungan. Wala kanang inyong doktrina o inyong baruganan, dili gid na pwede, dili na mahimo, dili na musaler niini nga programaha nga naman nagbase man is Biblia. Okay, akong balikan Juan 5:39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naguna-una man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Kalom na. Unsay gisusi? Kasulatan. Kung nagsusi ka Lord sa kasulatan, matinaw nga gipamahayag sa kasulatan nga si Kristo Dios. Dili lang gyud ninyo dawaton. Unya ang sunod nga pamahayag ni Kristo, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tanawa kung unsa ka bugat o unsa ka seryoso kini nga kamatuoran nga ang gisulti ni Kristo ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kaniya. Mao nga kung duna kay kakayahan ug nasayod kas kamatuoran, pinasikad sa kasulatan, i-text dire asa nga salin,
asa nga sitas makita ug mabasa nga si Kristo dili Dios. Kay kung kami diri mosultiming si Kristo Dios, naa mami ikapakita bisan asa nga salin sa Biblia naa. Ha? Kanang inyuhang mga gisaligan ra gyud kanang mufat onya kanang lamsa tanawa na bisan kana lang ang inyong gikuang total hinuon dili man na gikuang gyud gi-recognize na sa ABS ug sa PBS. Pero bisan pa ni ana nga salin makita gihapon nga gipamatud-an nga si Kristo Dios. Unya dili ba mo makonsensya kanang mga Biblia nga inyong gigamit, kanang mga Biblia nga inyong gibasa, kunwari inyong isulti ngadto sa inyong membro, unya kanang Biblia nga inyong gidala-dala nagpamatuod na sulat nga si Kristo Dios. Unya inyong isulti itug-an ninyo ngadto sa inyong mga membro nga dili Dios. Mabitaw na sa inyong pagka-incomplete o pagka-INC, dili gyud na ninyo mapatunayan kana. Tungod lang sa Mateo 24:36, ha? Gihuna-huna na nimo, huna-huna nga dili Dios si Kristo kay ngano man. Ha? Wa man siya masayod sa adlaw sa iyang pagbalik. Ang imong konklusyon gamit kag bersikulo, unya dili sila equal. Kay nagpamatuod nga si Kristo ang amahan labaw pa kay kanako. Dili man na sayop na pagkasulti ni Kristo. Kay si Kristo dual nature na. Dios ug tao nga matuod. O tao ug Dios nga matuod. O asa nimo na makita nang Juan kapitulo 5 bersikulo 20 si Kristo matuod nga Dios. Karon kung imo nahatagan og kaugalingon nimong konklusyon nga dili Dios tungod kay si Kristo wa masayod sa takna o sa adlaw siyang pagbalik, diha ka nasayop. Ngano man, kay kung imong basahon ang Deuteronomio 29:29, ang mga butang nga gipadayag iya sa tao apan ang mga butang nga tinago iya sa Dios. So diha sa pagka-Dios gitago kana nga dili mahibaluan sa pagkatao ni Kristo ang adlaw sa iyang pagbalik. Dual nature si Kristo, matuod nga Dios ug tao. Mao man gani nga nagsulti si kinini ang Kristo matud pa ni Ginoong Hesus, kamo dili mutuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karniro. O mo ni ang gihisgutan dinhi sa Juan kapitulo 10. Ang hinungdan nganong dili mo mutuo kang Kristo tungod kay dili mo kauban sa karniro ni Kristo. Karniro nga, tupa nga, pero hindi kasama kasali sa mga tupa ni Kristo. Ngano man, kay ang mga iya ni Kristo miila ug mituo kang Kristo nga siya Dios. Karon, analisaha kuno Lord. Ang amahan mo'y nagpadala kang Kristo. Sumala sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Tan-aw ha, mo ni gisulti. Karon kining amahan nga nagpadala sa anak nga mao si Kristo, matud pas pamahayag ni Kristo hinuon, ang pamahayag sa amahan ug ang pamahayag sa anak dili man ninyo na gituhoan gidawat. Ang pamahayag sa inyong leader, ang pamahayag sa inyong founder mo na inyong gituhoan o gidawat. Kana mapamatud-an ko na, mabarugan ko na. Ngano man, si Kristo na mahayag siya sa Juan 5:32, ingon ni Kristo, nasayod ako, si Kristohan hay balo ikaw nga adunay lain nga magpamatuod mahitungod kanako ug ako nasayod nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. Tandaan nimo na, Lord, si kinsa ka man nga dili mo tuo sa gipamahayag ni Kristo. Ingon ni Kristo, nasayod ko nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. Kinsa maning gipasabot ni Kristo? Kung sa Tagalog pa, sino ba talaga ang tinutukoy ni Kristo? Kung imong basahon sa 37
gisulti. Ug ang amahan nga nagpadala kanako, siya mao ang magpamatuod mahitungod kanako. Tandaan na nimo. Unya, kay iya naman ang gisulti nga ang pagpamatuod sa amahan mahitungod niya tinuod. Ang amahan nagpadala niya. Unya, kung imong basahon sumala sa gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan sa Herbihanon Kapitulo 1, versikulo 8, ug mahitungod sa anak siya nagaingon ang imong trono o Dios. Malinaw, matinaw. Kinsay nagpamatuod ana ang amahan. Pero wa ninyo tuhi, wa ninyo dawata, ang pamatuod sa amahan may tungod siyang anak kay ang inyong gituhuan o gidawat ang pagpamatuod sa inyong leader. Kung imong basahon ang Contemporary English Bible, nagingon, and God says about His Son, you are God. Ikaw, Diyos. Maunay pamatuod sa amahan. Ingon ni Kristo, ako nahibalo og nasayod nga ang amahan nga nagpadala kanako, ang iyang pagpamatuod kanako kini tinuod. Mauna nga kung dili na gani mutuos tinuod tanawa, unsa inyong gituhan, di ba ang bakak na? Oh, matinaw na ang gisulti sa Biblia. Karon, kung imong tan-awon ang pamahayag dinhi pa sa Gis, nag-ingon sa 1 Gis Serbiano. Og midugang siya pag-ingon sa anak, ikaw Ginoo ang nagbuhat sa langit ug ang kalibutan buhat sa imong kaugalingong mga kamot. Kanusa man na mahitabo nga gipamatud-an sa Biblia nga ang kalibutan gibuhat dili Dios ang nagbuhat? Kung imong basahon ang Henesis 1:31 ug Henesis 1:1 ug 31 nagingon sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Unya gipamatud-an sa amahan nga kining Hesus gingon na you are God. Unya nagingon ug midugang siya pag-ingon sa anak, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit ug ang kalibutan buhat sa imong mga kamot. Nagingon sumala sa gisgutan sa Biblia ang tanang butang gibuhat sa Ginoo. Klaro na nga gibuhat na ni Kristo ang kalibutan. Mabuhat ba ang kalibutan sa dili Dios kay tao lang sigon sa inyong doktrina? Ang Juan 17:5 ingon si Kristo, amahan pasidunggi ako. Yan ang kadungganan nga imong gihatag kanako kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Si Kristo diha nang daan nag-exist na sa wa pa ang kalibutan, nakig-uban siya sa amahan. That's why gipamatud-an sa amahan nga nagpadala, nagingon, you are God. Unya nganong niabot mangyud sa punto nga dili mo mutuos pamahayag sa amahan pero inyong gituoan nga Dios. Si Kristo wa niyo tuing Dios, ang amahan. Unya ngano man ang amahan nga inyong gituoan nga Dios, inyo man nga kinini ang inyo man nga tuuhan ang si Kristo, ang amahan nga nagpadala kang Kristo, giilan ninyo nga Dios unya di mo mutuos pamahayag sa amahan. Tanawa usa sa mga pakyas ninyo nga pagtulunan, kung ilandi si Kristo ug ang manulunda, asa may labaw, ang tao o ang manulunda? Sino ang may taas na antas? Ang anghel o ang tao? Pero unsa inyong pag-ilas tao sa inyong leader? Anghel. Nagmumula sa silangan. Unsa inyong pagtan-aw Kristo? Tao. Dili ba ni kapalpakan sa inyong baruganan ug doktrina? Brother Lord, dili pa ulahi ang tanan. Ang Dios naghulat ug nagpaabot kanus-ani mo ipaubos ang imong kaugalingon, kanus-ani mo buhian ang imong garbo, kay mintras naa pas imong garbo, bisag nakasabot ka, bisag nahibalo ka, di gid mahitabo nga mo conceive ka. Ngano man ang garbo nagpaibabaw nimo. Ang hinungdan ngano nga si Satanas hangtod karon wa gid makabalik dias kiliran sa Ginoo tungod na siyang garbo. Ang Dios mapinasayloon, ang Dios gugma. Sa wa pa unta siya ikahulog dinhi sa yuta, dinhi sa kalibutan. Og dito pa lang siya sa langit nga wa pa siya kahingili dito, nimbalik na unta sa sabakan sa amahan. Gidawat mapasaylo unta siya. Pero kay wa magid siya tungod siyang garbo, hangtod karon nagpabili na ginon klaro gisultian sa Biblia nga mahinukman na siya dito sa kalayo sa impierno. Sumala sa Mateo 25:41. Ang tinuod, Brother Lord, duha lang kabutang ang naa nimo sa akong natan-aw. Sweldo, garbo. Kung kini na gani imong habulon,
tungod kay makita gani mo mabuhi ka diha unsa imong gigunitan nga posisyon. Unya ipatigbabaw nimong garbo, wa jud kay mahimo. Ingon si Kristo ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kanako, unya gipamatud-an sa kasulatan nga si Kristo Dios. Ngani kun imong tan-aw na kanang giingon nimo nganong wa siya kaybaw, dili ka ka-question diha. Kung wa man makahibalo, nganong nakahatag ka man sa imong konklusyon nga dili Dios kay wa mahibaw. Kung nagingon si Kristo ang amahan labaw kay kanako, dili man na problema na. Tungod kay ang amahan labaw kay kang Kristo, ngano man si Kristo dunay dual nga nature. Matuod nga Dios ug tao. Mao nang giisgutan sa Colosas 2:9. Kung atong basahon, Brother Lord, unya panahon na gyud unta nga magmata mo hinumdumi nga kanang inyuhang mga leader dili gid na makatabang sa inyo sa adlaw sa katapusan ug dili mo mga luwas. Hinuon kamong mga leader, og ang kamong mga membro tulisukon mo sa mga membro nga napatuon ninyo sa sayop nga butang. Dinhi kung atong tanawon ang tinuod, sa mala dinhi sa Colosas 2:9 sa the Word of God, nag-ingod dinhi ang tinuod nya kalom ni nga pagkasulti. Kung pulong ganing tinuod, dili gid mahitabo nga bakak na kay tinuod man na. But sad to say, nga kun ang tinuod dili na gani ninyo tuhuan Lord, anha na mo tuos bakak, natanawa di bakak inyong gituhuan ron. Unya di pa gyud mo kapamatuod. Unya niya nagyon ang tinuod si Kristo nahimong tao. Mao man ni akong gipangutanan ni adtong 1987 dito sa Santa Fe. Nga ang moderator adto si ex-mayor Pidoy Gulani 1987. Unya giputol ni sa imong ministro pagbasa, pag-ingon na himong tao, pero nga mong gidibatihan ang pagka-Dios. Pero ang iyang kuan ang pagkatao, murag di ba kamao kung say debate. Kay ang pagka-Dios ang tima, pero ang isulti ang pagkatao. Nga dili man diha sa pagkatao ang gidibatihan ang pagka-Dios man. Iyan ang gibasa pero giputol. Mao man ni sagad ninyo Lord nga inyong gamiton diha sa inyong simbahan, sa inyong mga membro, putlon nya kay wa man sila Biblia nga gihatag ninyo, ano na wa kay bawo nga naunsa na lang ang ilang napamatian. Nag-ingon ninyo ang tinuod si Kristo nahimong tao. Kabalo ka Lord unsay giunsa nago pagpangutana? Matud sa imong gibasa si Kristo nahimong tao. Sa wa pa siya mahimong tao, unsa man siya. Honest to God, di as Brother Libby kay nakatambong atong panahon na. Ang iyang tubag diha siya sa hunahuna sa Dios. Ingkuha ko mangutana nimog diin siya. Ang akong pangutana sa imo kay si Kristo nahimong tao, sa wa pa siya nahimong tao, unsa man siya. Ang tubag niya diha siya sa hunahuna sa Dios. Ning ingon ko sa moderator si ex-mayor Pidoy Gulani, Mr. Moderator, wa makumangutana niya diin si Kristo. Ang akong pangutana niya, sa wa pa siya nahimong tao, unsa man siya. Unsay gingos moderator tubagalang ang pangutana. Unsay tubag sa imong kauban? Ay basta. Kay diha siya sunahuna sa Dios. O tanawa og naunsa ng pagkaunsa. Unya, kung ato ni padayon nagbasa, Lord, nagingong maguninhi nga ang tinuod si Kristo nahimong tao. Nya kalo man ni ipadayon na tog basa, apan bisan pa niini, anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Malinaw na, Brother Lord. Pero malubog ni ang imong nabati kung adto ka maminaw sa pangatarungan sa inyong mga leader. Brother Lord, panahon na. Nga mudawat kas kamatuoran kay pulong ni sa Dios. Busa kanang imong giingon nga imong hunahuna kung Dios pa si Kristo nganong wa siya makahimo pa nganong wa siya kay baos iya oras iyang pagbalik, dili ka maka-question ni ana. Ang importante nga ang Biblia nagpamatuod nga si Kristo Dios. Og naalagi kay makita diha nga dili Dios, it-takes na diri, ipadala na diri. Salamat Lord. Ubang tanang naminaw. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John sa ato ning tan-awon ay mga mensaheng ato nakita dinhi. Okay, ni si
Okay niya, nakikuban na to. On air na, matod pa sa Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. On air, mga brad. So thank you kay mga sirs, no? Atong mabtikon nga si og station manager diya. So good evening yung tanan. Thank you sa pag-on air sa ato nga programa. Thank you po ni Pastor Joel Terana diya. May isang gabi sa tanan diyang naminaw sa Riverside FM, kutob sa naabot diya sa labyog sa ato nga broadcast karong gabi na kamuntanan. Gina-welcome namo dinhi sa Tulumanon sa Jesus is Our Hope. Niasad si Jerlyn Hinson. Happy Sabbath to all. Ato po nakita si Jimmy Monte Alto o si Welsky ML. Happy Sabbath mga kapaglaom. So happy Sabbath also. Niya pod si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi ninyong duha Brad, Liv o Brad John. Live watching ko diri sa San Fernando, Cebu. Og ang akong asawa si Chris Felicano og akong anak si Mary Rose Felicano. Tuwa karon sila sa Bangkasan Crusade. So maayong gabi Brother Freddy. Wala ko kaila ng imong asawa ug anak Brad. Ako ang speaker dito sa Bangkasan. Possible nga magtan-aw lang gina sila sa ako ni imong anak ug asawa, pero wa ko kaila nila. Mayon ta og matiksa na nimo magpailas sila nga sa ako kay aron pod mahimamat nako sila. Taga kuan man ni Brother John, taga atop-atop gid si Chris. Mga bata ini katong anak la ni Sister Luting ba. Ito sa atop-atop sa una. Yes, so pero di lang gid nako familiar kay mas siguro almost 10 years magwag ka dito, mas dako ka o nahibaluan sa ako kay ako labay naman ko dito. Kita man siya nagbe-study at yung bata yan namin yun kang Brother Freddy Pelicano nanaadya sa Lawi sa housing niya magtambungan ni siya yung asawa dito sa Crusade nimo sa Bangkasan. Yes. Og naminaw usab karon si Sister Riling Negro diha sa Bangkasan. Yes, si Sister Riling ako nang kaila kay incomplete man po na sa una nya si Paminos Radyo karon Adventista na. SDA na. Okay. Medyo kauban mo sa pagtuo sa una yung panahon na ba dyan kay ikaw ay INC man po kasuna pila ka katuig nga. Incomplete po ko sa una. Pila ka katuig na nag-iglesia ni Cristo. Anong kadali ra mga almost 3 years. Imong papa mo dugay no? Akong papa sabay mi. Pagkaibaw na mo nga incomplete gid ay ni kay Biblia may among gi usa mi na Bible studyan, sige naman papagwan sabay gid mi nga ani gawas ako sa papa ug sa mama. Okay, si Sister Riling kanunay gid na siya naminaw uban siyang anak no, iyang bana pod iya pakusgan ang iyang radio ni Sister Riling. Nagkaila nami si Brother Pablo. Nagkaila nami nagkaila nami iya matuan isuray mi gabi siya dugay gay ko ni sa kanang incomplete dugay gay ko unya ang yang matud pa siyang gisulting siya nga mununot na ko mukuyog na ko sa inyong pundok. Salamat noon no Brad Pablo maayong gabi ini mo diha no. Brother Pablo Negro diha sa gintorihan ng ila Brother John no. Dili kung asa ning ila gintorihan balik kay akong nahibaw-an nga nas gintorihan si Ate kato dilaw ba? Silingan na sila diha. Maari nga silingan sila. Niya po si Sister Tita Alcuino. Ato po ning amiga kayo. Suod na to. Happy Sabbath, Brad Liv o Brad John. God bless. Asa na po rin Sister Tita? Dito mo itong sipak ni. Naabot pig sipak po. Asa na po ka ni ron siya nag-standby. Okay, ato ning tanawon una ang pikas nga screen mga higala. Ato ning basahon una kay tagdon taning mga higala nato nga nakig-uban sa ato nga tulumanon. Okay. Nawa magkalit diri ang pikas nga screen. Okay.
Okay, ato na tahiganas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana ni okay di pa di ay no. Okay kay giadtom okay. Ang pangutana nga gipadangat dinhi naghisgot lagi diha sa Mateo 24:36. Naghisgot man gud diha nga wa kahibaw si Kristo sa iyang pag-anhi. Only nga ang amahan lang. Ining abot ning tubaw yang pangutana kung Dios pa si Kristo, ngano man siya kahibaw siya pag-anhi. Nya usa ra man dahil sila. So dinhi gala nagbihis sa gitag unsay naa sa Biblia. Paghisgot nato nga si Kristo ug amahan usa sa pagka-Dios mga higala. Pagka-Dios ang hisgutan usa. Pagka-persona lahi. Kunyari ta kang Ginoong Kristo, doon na siya dual nature. Diyos siya, o niya, tao po siya. Munang Diyos siya nga nagpakatao. Munang gingon sa Juan 17:5, nagingon si Ginosos nga, amahan, pasidunggi ako ni anang kadungganan nga gihuptan ko uban gayod kanimo. Sa wala pa, buhata ang kalibutan. So, si Kristo diha nandaan, sawa pa buhata ang kalibutan mga higala. Wa pa siya nagpakatao. Kauban siya siyang amahan. O niya, ang amahan nag-introduce kang Kristo. Sumala sa Hebrehanon 1, versikulo 8, matod pa sa Diyos nga, you are God. Giingan si Kristo, you are God. Munang kita nagbihis sa Biblia, watay ato nga atong kaugalingon nga giimbento nga pagtulunan. Pag-ingon sa amahan nga si Kristo iyang anak, God, mauso na atong gitudlo. Ang problema lang, pag-ingon sa amahan nga sa iyang anak, you are God, o niya, mo insister ta nga dili Dios, gisupak na natong amahan niya, asa may atong tuhuan. Tuhuan na to ang Bible, mahigala. Nga naman ka, ang Biblia, kamatuoran ko na sa 1:17. Ang pulong sa Dios kamatuoran. O sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan, mutudlo sa kamatuoran. Kamatuoran sa Biblia. Wa man tayo mabasa nga si Kristo dili Dios. Wa na to natuhoy, kadi na kamatuoran. Kung muna atong gitudlo nga si Kristo dili Dios, dili na kamatuoran, bakak na sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran nga gitudlo sa Biblia nga si Kristo Dios, nga bisan pa ang amahan nagpaila nga ing anak Dios. Ganun gipaila pa sa amahan sa bersikulo 10. Ingon ang amahan nga, og ikaw Ginoo sa sinugdan mao ang nagbuhat sa kalibutan, og ang kalangitan buhat usab sa imong mga kamot. Gipaila sa amahan nga ang iyang anak magbubuhat sa kalibutan. O niya, ang kalangitan buhat sa iyang mga kamot. Kisa nagsulti na, ang amahan, budlay pasabot ba nga nagkauban sila sa paglalang sa mga butang niining kalibutan na. Kaya bisang gani pagbuhat sa tao, gaingon man gani atong mabasa sa Genesis Kapitulo 1, mga higala, 26-27, buhato na to ang tao sumala sa atong dagway. Pag-ingon ni Kristo nga, wa siya nahibaw sa takna sa iyang pagbalik. Nagsulti siya higala sa iyang pagkatao. Human nature. Sama sa ato ba? Nagsulti siya, wa siya nahibaw. Pero maghisgot ka, bahin sa iyang pagka-Diyos higala, nahibaw si Kristo bisan pa sa huna-huna o sa kasing-kasing sa tao mga higala, nahibaw si Ginoong Hesus. Mubasa lang ta og sampol mga higala. Sumala sa atong mabasa sa Juan 2:24 og bersikulo 25. Juan 2:24 og 25. Okay, atong basaw na. Juan Kapitulo 2, bersikulo 24 og 25. Apan sa iyang bahin, wala si Hesus isalig sa iyang kaugalingon ngadto kanila. Kay siya nasayod man sa tanang tao, o wala siya magkinahanglan nga adunay magpanghimatuod ngadto kaniya mahitungod sa tao. Kay siya gayod nasayod man
kung unsa ang naa sa sulod sa tao. Nahibaw ang Ginoo ana, nahibaw sa Ginusos kung unsay naa sulod sa atong unahuna mga higala. O, nahibaw siya. Wa nato makita pero nahibaw siya mahigala. Gani nag-ingon si Ginusos pagyod. Ingon siya diya sa Mateo 18:20, kunain ang duha kung tulo maghisgot sa ako ngalan. Anaa ako sa ilang taliwala. O sa ito pa, sakto na sayop. Sakto na kay ang Dios di mamakakigala. Ingon ni Ginusos nga, kunain di ganin duha kung tulo maghisgot sa ako ngalan, na ako sa ilang taliwala. Kung tao pa lamang si Kristo nga ordinaryo, makatudlo ba ta nga naas Kristo at makita ingon nga tao? Wala. Ang Ginoo higala, present everywhere. Nya bisan pa man sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 6 o versikulo 8, ang atong makita dinhi nga si Kristo nasayod sa hunahuna sa tao. Kanang pagkusulti naghisgot na sa iyang pagka-Dios. Kay og sa iyang pagkatawa siya nasayod. Pero sa pagka-Dios niya, nasayod siya sa hunahuna ug unsay gihuna-huna sa tao. Ako basaw na 6 ngadto sa 8. Og dihay pipila ka mga iskriba nga naglingkod og diha sa ilang makasing-kasing nangutana sila nga nag-ingon, ngano nagsulti man kining tawhana sa ingon? O nana sila mga pangutana kay para nila nga si Kristo tao lamang. O niya kay tao lamang og magpasaylo ganig masa si Kristo para na nagpasipalas Kristo. Pero ang tunod pagkasulti si Kristo dili ordinary tao kundi dual nature siya. Dios siya o niya nagpakatao. Kanya atong mabasa dis ang 8, atong 8. Og diha sa nasabot ni Hesus diha sa iyang espiritu nga sa ingon nangutana sila sa ilang kaugalingon. Siya miingon kanila, nganong nangutana man kamo sa ingon sa sulod sa inyong mga kasing-kasing? Nahibaw si Kristo sa pangutana sa huna-huna diha sa kasing-kasing sa mga eskriba, mga higala. Nahibaw, nakabasa na siya unsay ilang pangutana diha sulod sa kasing-kasing. So si Kristo makabasa sa huna-huna, makabasa sa itong kasing-kasing. Only nga ang Diyos rabay makabasa. Ang tao makabasa bagod? Dili, oy. Kining pagkasultihan, nagsulti si Kristo, mahitungod sa iyang pagka-Diyos higala. Pag-ingon diha sa atong nabasa nga, wa siya na sa pagkaniya, balik ko na mo, naghisgot siya sa iyang pagkatao, mga higala. O niya, dili, tungod kay nagsulti siya na, o niya mingon, conclude ta, dili siya Diyos. Tugutan na to, ang Biblia maoy mo conclude, mga higala. Kung tugutan to, Biblia mo conclude. So, wala naman tayo mga higala, sa di pa hingpit tapuson itong tulumanon, niya atong Timsong. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang may halas kahinan. The Bible we have for the truth,